Moro Islamic Liberation Front gibalik ang 9 ka mga armas sa namatayng PNP SAF troopers sa panagbangin ni adtong Enero 25 sa Mamasapanon, Maguindanao. Ang mga armas gi-turn over ni MILF 105th Base Commander Von Alhak ngadto sa Government Peace Panel ug sa military. Si Captain Joan Pitinglay sa 6th Infantry Division nibutiag nga ang mga armas nakuha kagabi sa mga miyembro sa gobyerno ug sa MILF Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities dito sa Dato Saudi, Ampatuan, Maguindanao. Kahinumdumang si Rasid Ladiasan, chairman sa MILF Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities, ni saad ni adtong Pebrero 10 sa Senate inquiry nga iuli ang mga armas o personal nga mga gamit sa 44 ka mga PNP SAF Police Commandos. Di mo minus 45 pa ka mga armas ang gipangita pa karon ug gituohang anaa pa sa mga kamot sa MILF o BIFF. Lakip niini ang mga armas sa survivor nga si PNP SAF Trooper PO3 Chris Lalan.